Ang pagkat-on mahitungod sa tanang mga pagtulunan nga atong nakat-unan sa Sion, nga gitulo ni Kristo ansanghong, nakapaamgo nako nga sigurado siya Dios. Ug usa ka pananglitan nga akong mahatag mao ang mahitungod sa igpapahulay. Mao to ang akong unang pagtuon sa diyang ni Anhiko sa Church of God. Giisip na ko kaniadtong akong kaugalingon nga usa ka tawo nga nakahibalo sa Biblia, nakaila sa Dios ug adunay maayong pagtuo. Sa dihang nagtuon ko sa igpapahulay, nakurat ko. Kay wala ko nakakita nga ang igpapahulay na asa napulo ka sugo. Wala gayud ako nakakaton nga ang adlaw nga igpapahulay mao ang adlaw sa pagsimba sa Dios nga kini usa ka ilhanan tali sa Dios ug sa iyang katawhan. Nakurat ko. Ug sukad ni adtong adlaw miingon ko. Unsa pa ang wala nako nahibalaan bahin sa Dios. Ug unya nagsugod ko sa pagtuon sa sekreto sa kapasayloan sa mga sala, inahan ug daghan kaayong mga pagtuon ug ako natingala. Ug nanguntan ako sa mga igsuon nga nagtudlo nako ug nagtuon uban kanako. Kinsa ang nagsulti nimo bahin ni ining tanan nga kamatuoran sa Biblia? Kinsa? Asa mo nakatuon? Asa ka nagkuha sa tanang pagtulunan? Ug giingnan ko nila, Kristo ansanghong. Usa pa kabutang nga nakapaamgo kanako bahin kang amahang Kristo ansanghong, dili lamang nga iyang gituman ang propesiya, ug nga siya nagtulo kanato ni ining tanan nga katingala mga butang, nga atong nakita sa Church of God, nga atong nakatuna sa Church of God, apan usab sa mga butang nga iyang gisulti sa buhi pa siya. Siya nagpropesiya mahitungod sa atong simbahan, ang paagi sa paglambo sa atong simbahan karon, mga kaigsuunan gikan sa lain-laing mga nasod, daghang mga butang nga gihisgutan ni Amahan sa buhi pa siya, sa dihang dinhi pa siya sa kalibutan, mahitungod sa atong simbahan nga tinuod, natuman. Niadtong panahona ang mga miyembro, para kanila lisod tuuhan, kay niadtong panahona pobre kaayo ang Korea. Ug si Amahan naghisgot sa mga butang nga mahitabo sa umaabot, mahitungod sa atong simbahan. Karong adlaw atong makita ang katumanan sa propesiya. Dili lamang ang mga propesiya sa Biblia, kundi ang mga butang usab nga iyang gipropesiya sa dinhi pa siya sa kalibutan nga nahitabo karon. Busa kini mao ang usa sa mga butang nga nakapatingala usab kanako. Mahitungod kang Amahan ug nakapahimo kanako nga mapasigarbuhon kaayo nga mahimong kabahin niini nga simbahan nga si Kristo ansanghong naningkamot pag-ayo sa pagtukod, sa pagtudo sa matag usa ka kamatuoran ug sa pagpangita sa matag usa ka miyembro. Kanunay kong magpasalamat pag-ayo, kay kung dili tungod sa sakripisyo ni Amahan, kung wala ni ani si Amahan, dili gayud nato mahimamat si Inahan. Dili kita makaanhi ni ining talagsaon nga simbahan ang World Mission Society Church of God, dili gayud kita mahimong bahin ni ining talagsaon nga pamilya ug adunay paglaom sa langit. Tungod kay ni anhi si Amahan, nagsakripisyo siya, gitukod niya kining tanan ug gitultulan niya kita ngadto sa atong langitong Inahan, karon naglaom kita sa langit. Karon ania kita ni ining matahom nga pamilya, busa sa makausap pa, mapasalamaton kaayo ko kang Amahang Kristo ansanghong.